Outstanding Rice Technician. Isip usa ka rice technician, gitahasan kita nga makatabang sa atong mga mag-uuma, nga makatunol kita og technical assistance ngadto sa atong mga especially sa atong mga rice farmers. No, ilabi na ang paghatag og mga bag-ong teknolohiya nga aron makakabot sila og mga dako abot ang ilang mga kahumayan. Sa isa usab ang pag-facilitate nato sa pag-apod-apod sa mga dekalidad nga mga binhi og ang pagkanunay nga pag-monitor sa ilahang mga kabasakan. So aning mga pamaagiha makatabang kita nga mapalambo og mahimong dako ang ilahang mga kita. Madasigon og malipayon ako nga makita nga ang atong mga mag-uuma malipayon usab. Sa Carmen, isa ang ato ang rice industry or usa ang rice nga commodity nga maoy pinaka-importante nga industriya no sa Carmen. Mapasalamaton ako sa atong municipal mayor Che Toribio de los Reyes sa kanunay nga pagsuporta sa atong mga mag-uuma, no, ilabi na sa ato ang head nga si Ma'am Arlene o sa akong mga kaubanan nga mga rice technicians. Mapasalamaton usab ako sa ato ang probinsya sa Bohol sa kanunay nga pagsuporta alang sa kalambuan sa atong mga mag-uuma. Daghang salamat.